song be sung from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo anaa kaninyo. Manasab kaninyo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang gahom sa Ginoo kalinaw kahusay mohari unta labi na sa atong mga nasod nga wa magkasinabtanay sama sa Russia o sa Ukraine. Niya ang ato sad nga mga benefactors and donors na siging palit sa atong mga slots dinhi para sa atong mga proyekto hatagan unta sa Ginoo o tinuod nga malumtarong kalipay o kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Sa pagkaadlawon, giapura si Lot sa mga anghel pagbiya sa syudad. Miingon sila, pagdali, dad-a ang imong asawa ug ang duha mo ka anak nga dalaga ug biya kamo dinhi aron dili kamo maangin sa pagkalaglag sa syudad. Apan naglangan-langan gihapon si Lot. Busa siya ug ang iyang asawa ug duha ka anak nga dalaga gipugos pagdala sa duha ka tawo ngadto sa gawas sa syudad. Gibuhat nila kini kay ang Ginoo naluoy kang Lot. Sa pagbiya na sa mga anghel kanila didto sa gawas sa syudad, miingon ang usa ka anghel, dagan kamo aron kamo maluwas. Ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong sa walog. Dagan ngadto sa kabungturan aron dili kamo mga matay. Apan si Lot mitubag, kun mahimo sir, dili kami muadto didto. Giila ko nga dako kag gikatabang kanako. Salamat kaayo sa pagluwas mo kanako. Apan layo kaayo ang kabungturan ug hiapsan ako sa kadaot ug mamatay ako sa dili pa makaabot didto. Busa paadtoa ako ni anang gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako. Ang anghel mitubag, uyon ako sa imong hangyo,
Dili ko iapil paglaglag kanang lungsura. Hala, dagan na. Wala ako'y mahimo sa dili ka pa moabot didto. Kadtong lungsura gitawag og Sor, kay giingon manilot nga gamay ra kini. Sa pagsubang na sa adlaw ug naabot na silot sa Sor, gipaulanan sa Ginoo ug nagsigang asupre ang Sodoma ug ang Gomora. Gilaglag sa Ginoo kining mga syudara ug ang tibuok walog, lakip ang tanang mga tao sa mga syudad ug ang mga tanom ni adtong dapita. Apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya, milingi ug nahimo siyang haligi sa asin. Sayo sa pagkabuntag, midali pag-adto si Abraham sa dapit diin nagbarog siya uban sa Ginoo. Milantaw siya sa Sodoma ug sa Gomora ug sa tibuok walog ug nakita niya ang aso nga nag-utbo sama sa aso nga gikan sa usa ka dako kaayong hudno. Apan sa paglaglag sa Dios sa mga syudad sa walog, wala niya hikalimti si Abraham o gipaikyas niya si Lot sa kadaot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, ang imong kaluoy, ani asa kong atubangan. O Ginoo, ang imong kaluoy, ani asa kong atubangan. Usisaha ko, O Ginoo, ug sulay ako. Sulay ang akong kalag ug ang akong kasing-kasing. Kayang imong kaluoy, ani asa akong atubangan. Ug nagalakaw ako diha sa imong kamatuoran. O Ginoo, ang imong kaluoy, ani asa akong atubangan. Ayaw sa gupang akong kalag, tipon sa mga makasasala. Niyang akong kinabuhi, uban sa tao nga mamumuno. Sa ilang mga kamot, anang mga kalapasan. Ug ang ilang tuong mga kamot napuno sa mga suborno. O Ginoo, ang imong kaluoy, ani asa kong atubangan. Apan ako nagalakaw diha sa katarong, luwas ako ug kaluy ako. Ang akong tiil nagabarog sa patag, diha sa pundok sa mga tao, daykon ko ang Ginoo.
katubangan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya trabaho sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko ug hisabuan ang sakayan. Niadtong higayuna natulog si Jesus. Ang mga tinun-an miadto kaniya ug gipukaw siya. Miingon sila, Ginoo, luwasa kami. Nagungaw kita sa kamatayon. Si Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo, pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya o gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug nibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila, unsa ba kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mipatuo man kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gipakita ni Jesus samtang buhi pa siya nga kining nature controlled gihapon sa gahom sa Ginoo. Nya kon kining maong gahom sa Ginoo mulihok din hinato, we can also control nature or atong makontrolar ang kaning kuan, kaning kinaiyahan. Nahitabo sad na ni propeta Elias bato nga iyang gipahunong og dagan ang adlaw. Diya say usa nga iyang kisa sa tong propeta gipabalik niya ang sa iyas bato, gipabalik niya ang kanini ang siga sa adlaw, pabalik. So makontrol ra gid na kamo, nakasuway na mo control nang litan ang imong kana namagutay batasan nga mayon ka inana mangyud ko, mao na mangyud na ako, mao na akong nature. Gi kono suway kono control imong nature. Nang litan ka ng imong pagkahimalikas, kontrola ko no, makaya dili. Kanang pagpamakak, makontrol dili. Kanang kaulag, kanang kalaway, makontrol dili. Dili. Kanang pagkadakog kaon, sana makontrol dili. Control na bagoy dili makontrol, pero nagkinahanglan ta og objective nganong imo nang buhaton nang litan kusog kay kamukaon nya ingno nakas doktor nga kuan ka stage 4 cancer nya kinahanglan minusan ni nimong kauna, di na nimo kanon, di na nimo kanon, or diabetic na ka, taas na kay kag sugar, hapit na ka ma-kidney failure, kinahanglan likay ni anha pa ta mo likay kon mura na ba og mamiligro na ta. Og mao nay atong style. Og dili ganita hasulon sa problema
dili sad ta mo sangpit o Ginoo. Muna ang gahom sa Ginoo dili makalihok hangtod nga naa natas kahadlok. Muna ang mga apostoles dire gihuwat gid nila nga mga hadlok na sila, una pa sila musangpit sa Ginoo. Sa wa pa sila mahadlok og maayo, anarang Ginoo diha nila natugra. Natug. Kumusta marong Ginoo diha sa imong kinabuhi? Nagmata o natug? Oh. Labi nagmaayo ang sitwasyon, way sangpit-sangpit Ginoo, natug ra gyud. Hasta pag gani ini grosaryo, matug lang gyapon. Matug wa gyud. Ano bang gitawag na to bag ang gahom sa Ginoo dormant sa atong kinabuhi. Ug mao nay nahitabo diri sa Sodom and Gomorrah, gisgutan sa unang pagbasa. Kinsa ra may active nga naggamit sa gahom sa Ginoo? Si Lot ug ang iyang pamilya. The rest active kay sila sa ilang pagpakasala. Siging himog sala, siging himog sala. Ang Ginoo gipakatug lang. Ug unsa may nahitabo, miabot nila ang kadaot, ang kamatay, niuan og asupre nga kalayo tungod kay wa naman sila'y relasyon sa Ginoo. Mo ni kuyaw kayo, mo na ingos Kristo, nganong nahadlok man mo pagkagamay sa inyong pagsalig or pagtuo, pasabot nganong hatagan man lang ninyo o gamay kaayong luna ang Ginoo diha sa inyong kinabuhi. Nya the rest mura magkamuray galihok. Mo nang na-stress ron ang kalibutan mga igsoon, kasagaras mga tao na na-stress og maayo. Ngano man tungod kay ang active kaayong naglihok sa atong kinabuhi to give us the good things nga atong gikinahanglan. Ang aktibo kaayong galihok mao ang atong hunahuna ug ang atong lawas. Hapit di matog sa pagpangitag kwarta, di na gani kasimba tungod sa pagpangwarta kay paras kaluwasan sa iyang problema aron makakaon, makabalay, makayuta, makapaeskwela's mga anak, makadatong sa kabit. Apil mo na usahay, no? Aron makasugal, makainom, busy kay tana. Pero aron magampo, aron ang Ginoo mo imutudlo unsay buhaton, minus kayo. Nya mauna ni ang problema karon. Nya lingi ako no na imong tupad. Ing na mustaman karon, malinawon ka o daghag problema. Inga na imong tupad, naong palang nako problema nako. Pag matag yung Ginoo, sa dihang ilan nang gi-activate ang Ginoo, nihunong ang hangin, nihunong ang balod, nilinaw. Ingon lang, usa man eh. Ay, hibong-hibong pa ka diha. Nganong nahibong man ka, nakuyog man nato ang Ginoo. Mo ni nang nakaluoy natong mga katawhan karon. Kay ang Ginoo mikuyog nato, pero kita dili ta ba mutagad niya. Kanunay lang siyang naas daplin. Di ta mutagad. Diri sa ato ganing tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag sa Salmo? Ang sa to? O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Kana deklarasyon na nga ang panabang sa Ginoo naragid in front of us, pero usahay no ang aktong mata tuas unahan. Di ba na usahay nga kanang naa kay ako na amadyo ko yung mga taong wa kauyon ako, pari pagay ng uban. Kana ini kasugat na to bas kanang tao nga wa gyud kauyon nato, di siya kakita. Kasi imong atubangan ang iyang mata tus unahan, kabantay man na. Pranang pari nga di kauyon ninyo, nya naroy mo simba dinhi nga wa kauyon ang pari. Magwali ang pari ato magtan-aw sa atok. Maigsuon na di mo tan-aw nimo kay umang kauyon. Pero makauyon ka, tutok yung kasnaw. Di ko na be, lingi ako no imong tupad, tutoki ko no ang mata ka. Ilhan na kung nakauyon ka, sige. Na, ito na.
Ang uban wa mo tutok nganuan, wa ka kauyon. Luoy kay Ginoo, naa siya sa atong atubangan, matud pa diri ang iyang kaluoy naa sa atong atubangan, pero dili ta mohangyo niya kay murag ato siyang i-overlook. Tuata nagtan-aw sa unahan, panalitan og wa tay kwarta, unsa may tan-awon, asa karong nagpautang, asa ka takautang ani nga gamay pag-interest. Sige pangita ng pangutang, di gyud mingon asa kang Ginoo ron. Kakita man yung Ginoo aning pagkawa na ko'y kwarta. Ana, Ginoo mo'y pangita, dili to magpautang. Saman, kinsa man ninyo din hiron ang wagi utang ta sa kamot. Kaya na gini pataas nga way utang, duhar sad kabuk ang uban in taon na putos na sa utang. Kanang ni pataas tingali, mao tingali na nagpautang. Kinsa ninyo dinhi ang di gyud maningil og utang ta sa kamot. Arang-ara kay daghan ang niisa kana mo na sila mangutangay. Sus looy kay tanan ang atong kinabuhi. Maubitana nga kanang kuan, kanang magpatambag nako na amang gimingon nga pader nga naagyan ni Roy nag-text nako ngayon siya di lang sa nako dawaton akong bana pader kay nangabit pagyud gibiyaan pagyud ko naa pagid say anak sa iyang kabit niya ang amo pagyong anak nga bugtong namong anak di pagyud ang kunon ingnon pagyud ko nga anak kuno na sa laing laki nya siya noon nga dunay anak sa laing babae mao pagyud mamasangil nako nga ang among anak sa laing kuno ng laki ang iyang binuhatan ari ipahid nako di na madaha pa dire ana siya nya wa pa lang ko mo reply kay naminaw man sa turo no. So ang sakto gid ana ayaw pagsigi og tan-aw sa dipikto sa imong isig katao unya imo dayong dawaton nga murag gituyo na niya aron ka pasakitan. Unsa may gustos Ginoo, sama sa Ginoo magtan-aw siya nato unsay atong panginahanglan aron makatabang siya, dili kay unsay iyang gibuhat para nato, unsay atong mabuhat para sa iyang kaniniang kaayuhan. Tan-awa ra gud si Jesus, wa kayo siya nila tagda isip Ginoo. Apan sa dihang nangaratol na sila, niingon ang Ginoo, may ta kay itong inos Ginoo ba? Mauna na. Inyo lantang sangpiton og naglisod na mo. Sige, mga mananagat man mo, atubangan ang baod o kanang unos, may laki magka mo. Nganong arima mo musangpit na ko nga panday man ko. Kamo dihay maniho. Wa mo ana ang Ginoo. Pagkakita niya nga naglisod na ang iyang mga kuyog, unya kay bawo siya nga di gid sila kapiog sa mga bawod ug sa hangin, iya dayong gihatag ang iyang makaya aron sila magmalinaon. Sa pagbuhat nato niya na mulihok ang Ginoo din hinato. Nya iniglihok sa Ginoo, ma-amaze ta ba hasta kita mahimong malinaon. Pananglitan kanang banang nangabit. Huna-hunaa ingna ang Ginoo, Lord, hatagi ko sa imong gasas kaluoy. Kana bang palihuka diri nako ang imong gasas sa kaluoy. Kay luoy kay akong bana na duhig sa sala sa pagpangabit, or ang akong asawa na duhig aning sala sa pagpangabit. Unsa may akong mabuhat aron makatabang ko niya. Ana? Tanawa, di ba? Masulba dayon ang inyong kagubot. Masulba dayon na ang kadaot sa imo bang kauban sa kinabuhi. Mausa na mga anak ninyo ni suyop. Kuha na kayo kanang adik na kayo ba? Ayaw pagsigingon. Asa ko man ni iparihab. Ayaw. Ingnan Ginoo, Lord, unsa may akong mabuhat ani. Og iparihab wa man sa ko'y kwarta. Nya karon mura naman ni kapatyono nako. Tabangi ko nga mahatag nako niya
unsay makapahimo niyang malinawon. Ihatag ginas Ginoo, di gina mahitabong ko. Palabitan nato dinhi, moingon ko nga Ginoo, pagkadako aning mga projects karon sa simbahan. Nya unsa ra may akong kwarta nga ako ganing stipend, wa naman gani ko'y hapit maako, kay ako naman ang gipanghatag tanan, kuwangon pa man. Ana. Saon man ni nako paghimo, ang Ginoo baligyag slat. O di sige tag baligyag slat. Nya, unsa may nahitabo? Ang namalit, malipayon. Ako sad nga namaligya. Kita dinhing namaligya. Malipayon sad. Naay kagubot. Wa. Tutok mo muna ako. Wa mo mamalit. Sige, ato na sa ning i-update. Ang atong halin as of yesterday sa SBF DAG niabot na og 30,681 ka slots. Pakpak. Nya, gisigihan pa rin akong ihap ang atong 19 slot challenge. So naa na tay 206 ka 19 slot challenge. So pakpak yapon. Simple kayo. Wa kita maghuna-hunaan eh. Karon na say gi-introduce ang Ginoo nato nga pamaagi aron ato nang mabayran ang yuta diyan ang kilid kay ato man ang giambisyonan nga mapalit para sa kaayuhan sa atong simbahan na ay gi-introduce meeting mi sa PPC o PFC na rabatoy absent gabi na kanang kuan aning naa na say gi-introduce murag malingaw kay may maghuna-huna ba pero ningon ko ug mulampos ni okay kayo ug di sad itugot sa Ginoo ay ato lang yung i-relax kay makinahanglan pamantag mga processing nako nindot kay ba inig hisgot na mo la nduta gud nduta po kana ba nindot kay ba pero nako ug di gyud buot ang Ginoo ani ay kalimtan na nato sa tong buot ay anara di kita muratol ba kay kinsa ra gud tang makapatuman ana mga proyektong dagko pero gitugot anong dili man nato buhaton kaysa maggubata kaysa magpinatyanay ta kaysa magkinihaay ta magbinungulay ta magkinusmuray ta sa atong naong muratag na igog bagyo og unos sunugon tas Ginoo ni ana sama sa iyang gibuhat sa Gomora o sa Sodoma. Si Lot, si Abraham, na kanunay nakigistorya sa Ginoo, gikuyugan sa Ginoo, ngadtos kaluwasan. Kita sad, kining atong pagsigig simba, kining atong pagsigig higugmaay, sama aning pagsigpamalit aning slots, pagtabang aning mga kabos, kuyugan sa tas Ginoo. Og way problema nga dili masulbad kay ngano man ang Ginoo mo'y nagkontrol sa tanan bisan pa ang course of nature kaya niyang usbon basta lang para sa atong kaluwasan o kalinaw. Manindog ta mga igsuon bisan ang hangin o ang dagat mituman sa anak sa Dios busa masaligon kitang mo pahayag sa atong mga panginahanglan diha sa pag-ingon Ginoo ihatag kanamo ang imong kalinaw. Ginoo ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang mga ginsakpan magmalig-on diha sa pagtuo ilabi na sa pagharong sa mga kalisdanan ug mga hagit sa atong panahon karon magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga nagbiyahe sa dagat, mga marinero, mga mananagat, ug sila nga nanginabuhi sa kadagatan, nga sa kanunay luwas sila gikan sa mga katalagman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga sila nga nagduha-duha sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa tabang og suporta sa ilang mga kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga baldado og sila nga nagantos sa laygay nga balatian,
makakaplag og kalinaw sulod sa ilang kaugalingon, diha sa makaalim nga gahom ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga nangamatay makasinati sa walay katapusang kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Langit nun og mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga gituboy nga kanimo uban sa buhing pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataran. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang ahanam mo gana sa mga langit, pagday ko ng iyong ngalan, wabot ka na mo ang iyong harian, patuman ang iyong pagod, isayuda mayroon sa langit. Ang kalamunan sa matagal na, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaluha kami sa among
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo mananging harian, hanggang umuga himayan, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kumuhalan, kamu makaunod, nahiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamo sa akong gisugod, ug ako kaninyo makigugma.
Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato, mao ang iyang Dios nung panalipod. Nya mulihok ra ni kun ato sad siya yung himoong aktibo sa atong kinabuhi. Dili nato pakatulgon ang Ginoo, pasabot sangpiton, paminawon ug ato siyang sundon kanunay. Salamat sa misunod sa Ginoo ug mipaambit usab sa ilang mga grasya nganhi nato. So ang atong halin sa atong SBF dag nga slots niabot nag 30,681, ana apay 45,319 ka slots nga available. Niya ang ato sang 19 slot challenge nakaihap na ta as of yesterday og 206 ka slots. Basin og karong ugma or sa Huwebes ato na ning ma-final ang tanan. Atong hatagag masipang pakpak ang nagsigig support nato. Salamat kayo. Salamat sa pagpamalit og slots. Niya ang atong mga umaabot nga mga kalihukan sa karong umaabot nga mga buwan, tulad niya nang i-announce kay sugod na sadas ato mga activities na nasa mga activities o niya nga umaabot. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Agapan kita karon, mga anak sa Diyos, namulat kitang tanan sa iyang bendisyon. At tunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihan, atong pagsimbahan.